Ah, falls. Pwede na napunta sa falls. Istana Falls. Ah, gads. Nahulmak ba? Bangag mo na. Ha? Bangag na. Sulod na. Posible. Bangag na. Asa? Kaya nahulmak ba? Hukmakot. Ah, oh. Gads. Namiyo ka? Okay ra na. Tapulan mo tanalag baso di. Agwanta ta na. Agora man red. Agora tagsuktong ani. Basta tapulan mo na la di. Agwanta. Naibet nila. Tabi. Taas tabi. Taas. Okay. Taas pa aton to. Taas. Wala. Nag-agas ka rin. Ligo na. Okay. Thank you. Salamat sa suporta o pagtanaw. Salamat kayo. Salamat.